Yung videohan, istoryahan na sila mayo. Kagay man ikaw man. Gilingaw-lingaw rami ni. Pero unay-unay nik inom mga maro-maro ning katagay guys. Sa istorya mayo arong Subukan. arong dawaton yun. Ang buhay. Ano guys, lamig ikisi. Gatingse. Mo. Tibol ako ni siya tibol. Ug karon kining taon man siya driver sa kuan scanan buang shout out na shout out Mani siya tibol buloy siya grilya mo siya kadyo kini kurila. Nakita to si Tatay Frido. Ayan guys, like in Tatay Frido ng Valencia. Tatay Frido na. Ni matan lobo kayo kiantas. Og karon, sujuy ning batanon. Panid-an na to ni og maghaya ba ni karon? Gitu. Kita nyo guys, lugos na mo buka at mata. Kalimutaw na lang na niyok. Ay klakaw. Walang kwintang lang. Ato bang lingis kamera lingi. Kana. Muna siya guys. Saktaw na siya number 88 na sa baluta. Boot street kita ha. Boot street yon. Ayan ang mga guys. O karon balik ta ni Tatay Frido.